Law graduate ug kanhi empleyado sa National Irrigation Administration 10 gipusil patay samtang gamaneho sa iyang kotse sa Cagayan de Oro City. Biktima gingong gabulgar sa daw mga anomalya nga gakahitabo sa NIA 10 una kini namatay butang nga gitutukan sab kini sa PNP. Ano ang report ni Cyril Chavez. Sa kuha sa dashcam video, gikan sa usa ka sakyanan nga anaadol sa lugar sa krimen. Kita ang usa ka itom nga kotse nga galata sa dalan sa Zone 1 Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Wala madugay diyang ni minor kini tungod sa traffic. Kalit adunay motor nga adunay angkas ang mitapad niini. Dayon pusil sa driver sa mong kotse sa makadagang higayon. Gani madungog pa ang sagunsong buto sa pusil. Paspasab nga misibat ang riding in tandem suspects ngadto sa dili matino nga direksyon. Sumala sa kukpo ang biktima giilang si Nero Kyle Antatico, usa ka Juris Doctor ug kanhi empleyado sa National Irrigation Administration 10 kun NIA 10. Gidala pa sa ospital ang biktima sa rescuers apan wala madugay. Namatay kini tungod sa grabing samad pinusilan. Tungod sa hitabo, gikondena sa Integrated Bar of the Philippines, Misamis Oriental ug civil society organizations kung asa miyembro ang biktima. Nailan ang biktima nga walay kahadlok nga mibarog sa iyang gituhuan, labi na sa pakigbisog bato korupsyon. Tungod niini, usa kini sa mga anggulo nga ginalantaw sa kapulisan nga posibleng motibo sa pagpatay sa biktima. Nasayran sab nga Nobyembre pa sa milabayng tuig, nakadawat na og hulga sa iyang kinabuhi ang biktima. Right now, we are considering all angles, no? Personal man kana, work-related, other nga mga motibo, mao kana agi ko na konsidera nato ang tanang anggulo. And dito kita sa kung asa kita itudlo sa ebidensya nga anaa kanato. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang buhatan sa NIA 10. Apan mibalibad na sila sa pagpa-interview at tubangan sa kamera, isip pagrespeto sa nagpadayong investigasyon sa kaso. Apan sa official statement sa NIA 10, ilang gipaabot ang ilang pahasubo sa nahibiling banay sa biktima og nasayod sab daw sila sa mga nanggawas nga storya kalabot sa mga proyekto sa NIA 10. Butang nga ilaha kining ginatutukan o ginaimbestigahan. Nakikoordina na sab sila sa mga ahensya aron ma-review o ma-verify ang mga kabalaka. Ilang pasalig sab nga magpabilin silang transparent o dili sa magpasagad sa mga posibleng anomalya sa ilang mga proyekto. There will be no sacred cows no, sa kaning insidente. Kung asa kita itudlo sa ebidensya, no, managot ang dapat managot. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.